Bisbisan sa ako ng mga tanong dito. Dugay-dugay na po din ako bisbisi ba. Ako ira ba kayo ni kidaghan kayo. Ako ra pag isa ako alalay diri pating kapuyat kung lighanan. Ano ni? Sabi sa mo. Kaya itong bana di man sa alalay sa ko. Ay, sa nabisbisi ma. Kasi bisbisan niya. Yun lang pamanggod ka di iguro. Ulan niya. Pero gunawa mo gid nga basa ng ilalom sa kuan nagamot ana oh. Ligid matiman ni ba? Pasensya kayo ha, busy kay kus trabaho yun ba? Ano, Sayang ano, kayo, nagmahal ba irong mga bulak no? Pero di na itong daghanang tinanong mo niya, wala ko'y kaalalay diri. Unsa man ako ni nga, muning di ni matiman ka daghan kay daghan kayo niya. Ako ra isa. Ang atong kuan ba o silekta ni tubo no? Silekta magud nga. Sunday na. Lain ko buging biliya. Ako'y nahuna-anaan ba? Asay mayod. Magkuha tagkataba. Ah, okay po. Sure ka na kay kasweldo. Akong 20,000, makuhaan gina siya 5,000. So 15,000 na lang akong marinit sa kaya ang 5,000 para sa pangkataba. Okay lang siguro ha. Para dili na ikaw mag-dismiss dire. Dili na ikaw maglaba. 5,000? Sayang nga po, no? Ay nasig sayang-sayang kayang kwarta makita ra na. Ang ako lang di ka mahago. Gusto ka mulosyang ka? Oh, di ko gusto mulosyang ka. Ya. Tanong ako nga andaw ko nang nangita kag katabang. O mo gay no, wa mo nabasa unsa? Wala kay brand out lagi sa mawari. Sige. Nangita man kag katabang daw. Nabalitian gid nako, na daw imong gagaw gikan Manila. Oh, katulikan Manila. Kay nangita mo trabaho ba kay kailangan og kwarta pud lagi. Sige, nangita ko katawan kay maluoy ko si kuan nimo ba, anti-grease nimo maluoy ko kay Dani tuloy kayo. bisbis pagbulak, manghugas pagplato, magatiman pa sa ako busy bay kay kuno. Wala ba mo? Iya, wala mo kay mga anak ya pag-uwat among anak para na may katabang pud. Ay, bisag kung saon di ka buo. Amo tag asa ang problema, ako ba ka o si anti-grease nimo? Iya, dayon tong igagaw nako, dayon jud trabaho kay nangita jud kwarta ron. Sige. Kung gusto ka karon padua diri. Pato nako dire. Padua diri kay para magsabot pud ni sa iyahang mga buluhaton diri. Ingna nga 5,000 na ako ang salary sa iya every month. Kudiman. Oo. Ino na ko ya. Para na lang pud nga nasa mga kalingawan. Tungsa nako. Sige. Ayo. Ya. Aya. Bagay na aray ka. Oning yun ako ba igagaw ba? Igagaw nako. Igagaw Manila. Gigag Manila. Oh, Ay, maning bayana. si kuan Si Cindy. Sandy. Ano pangalan na? Kuya Dodong nimo kaning igon mo siya nakita pero kay trabaho. Gani iya pagka nang lalo jud kay nakong kwarta niya. Nya Sa bunsang trabaho niya. na timingan pod ba nga di na mo gudang makayang trabaho diri sa balay. Okay ra sila mang bisbis kag bulag, Tira yan. manghugas plato, magluto kag pagkaon. Kay sayo man kay kumadugod sa trabaho. Nya mga ginagmay ra kong trabaho diri sa balay. Kaya ra kay nako na iyang. Sige kaning Ang pan ba? Una ra ko kay ako ko trabaho diri. Ikaw ni bahala ning gagaw nako. ha? Ikaw ni bahala ning gagaw nako bagay. Ako ko trabaho pod ba. Diyan lang tika diri. Sige. Naman si kabala ka kaya ako ning paano. Unta sa ito? Dili ni gagaw nako ah. Sige. Gigagaw ni Jimmy. Nasi Kuandre. Ade. Nasi Ate Gracie mo dito. Maang? Ay, ade sagot. Ay, Ade sa. Moni, ka? Very good. Tayo. Si Sandy. Katong katabang ba nato? Nya, na breaking na nimo ni sa trabaho diri. Ay, hinay lang na imong tingog ba? Di. Sig. Pulpul kay ni ha? Ay, oh. Aqua ba nga? Aqua lang ba? Basig. Di gyapon ni katabang sa kwa diri. Magsiga po ni tungko diri. Lingkod. Di ba? Kura gyapon maglihok. Ang bata ni mo ba? Dili man ako na aqua ba? Tambag ra na ako sa iyaha ba? Basig. Magpinulpul na siya diri ba? Pasensya na kay inanak gid na siya. Sige, Mao gay nang bisag iro namo manglayas diri. Pasensya lang kaayo. Kuan siya, sulti siya kung unsay iyang trabahoon. Kung ayaw lagi. Karon man kuan ba kay biyaan na pud katabang ano. Basta kay tarong magkakamo trabaho dai. Tarong ma'am oy. Tabangan tika. Dili magkakapulpul. Dili ma'am. Sure ha? Lagi ma'am. O, sige, karon na niyok na. Wa pa kay nakabalo kung sa imong trabahoon. Pakapiha sa ba, pakapiha, palimpoda, istorya, ila-ilaha. Unsa man nang kinaiya nimo eh? Ali diri dai, sulod diri dai, kape diri dai.
Pasensya kay ha kay usahay manggod mabaguhan magugo ka na makalitan ko ba mga suko gani akong bana usahay kay kung kalit ra kong ginaani ba bang manggod ko sa modo sahay. Sige ra ma'am uy. Pero akong i-breaking ti kadahanay mong trabaho dire buntag lungag ka. Pag human makita nimong nay plato nga hugason mahugas gyud ka dili nimo tan-awon. After that ang bisbis kag bulak man ati manon nimo akong bana kay akong bana sayo kay na mulakaw nya ako dagan po kog lihok kon dire mo nang mangita ni katabang. Unta ha nga kanang matrabaho nimong tarong nya kanang kan ba nimong balay no dako ba nimong balay mo nang nangita bi katabang nga unta dili ka magsigta no sa trabaho na trabahon dili mo kun sa trabahon diri ha. Sige ma'am, buhaton ko na tanan imuhang gipang-ingon ma'am. Nung nakita kalat kay among balay no kay syempre kami ramang duha dire. Akong manang panginaot na ko nga karon nga nandiyan mi katabang siguro malimpyo na ni among balay. O ma'am, nako nilimpyuhan tanan. Sige nya mukaon ba kag saging? Saging ra gira mo makuan ba? Lami man ni siya nga saging. Sige ra ma'am. Sige ra? Okay ra gid ma'am. Mukaon ba ka na? Sige ra ma'am. Tarong ba? Lagi ma'am. Okay ra sige. Nya pawalay sa kadiyot den tiod. Trabaho na ta. Sige ma'am. Dari sa kay bilin sa tiga kay mo. Ato sa ko di sa kumiyan sa ubos ha. Sige. Paway sa kadiyot di ang yan. Man trabaho na ha. Sige. Kaon gani stepping ani praktisan sa akong ibiki para isayo ko niya. Saon man ni uy? Tama ba ka to no? Subon ako na big kilain man. Muram ko buang ato. Tama na sige. Hoy! Muni malimpyo ka na ako. Di ako nagkata pa magandang tandaran di oh. Limpyo mo ko ma'am. Kasi nangimpyo. Nangimpyo ba rin ako? Nangimpyo na. Nangimpyo na. Na-tiktok man lagi ka oh. Oh, dinay-dinay pa ka? Oh, sige lang kayo mo mag-istorya mo sa kung banaw niya. Padayon na yung trabaho ha. Kaya kung bana kay bahala di mo. Padayon na. Api ba na ko di ka pul-pul di masigaram di kag TikTok diri. O magi ka kanilo ko bisa nisa pag di ka na ko mo inani pag uli na ko inani gapon. Magpatikati din kag trabaho mo to kag wati ka nasakpan diri. Sige kaya mag-istorya mo sa kung bana ron. Ako ginao? Gusto man na. Ay, wala pang koy. Gitudluan akong trabaho ba wala. O pa mangod sa kakuano gitudluan na ako ba kundi kuanan akong di kuanan diri kay pakatrabaho manggod. Ah, sige, maayo na. Okay ra ka, Sandy? Okay ra ya. Okay ra na siya. Sige. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Sige, mag-andam ka sa mga gamit kay Domingo. Sige.